guys, naabot na mo ang delivery sa saging o sa katrak. So mo ni ako mga tag-deliver sa saging. So masikat na ka dong. Welcome to my vlog. So mo nilang saging guys, gikan pa ni sila Dumaguete. Taga-asa ganit mo dong? Davao, Negros. Siya na po Davao. Oh, mo ni mga delivery boy. Mo ni siya ang tagiya sa saging si Ate Sara Duterte. Joke. Taro nga ya ha. Karang gwapa liwat sa magpalit ba ya. Pangis ate, basin kahiyon ka. Videoan ko no ka. Kanaya. Ganan siya ginog-ginog main. Katong nay nangita na to. Og kuan saging katong customer. Palabagan. Kanang palabagan niya kandi lata iya. Pinganat ko yan. So mao ni sila guys ang mag-deliver na og saging. Pila ka bulan na ganit main? Gikan taga start og kuan mga February. 2 months, 120 ka kilo. 2 months na may gasugod og kuan negosyo og saging guys. Still naagi hapon. Mao gyapon ni mga naunga ang pag-deliver. Mo gwapo gyapon. So pila na ka kilo? Anong dili kay lata iya? Laya unsa man iya? Lata hinog lagi kay na iya. Ay na isli na. Ridik. Basta nas ko naga mo. Tarong agtan mao ni taon nila ang negosyo gitaon guys. Mag-deliver kada Lunes rin sila magnegosyo. Mao ni sila ang tig-kuan diri. Tig-supply na mo og saging. Anyang kaning naa sa sako kay unsa ni kamote, gabi, bisol. Din kamote. Bisol o gabi usara na siya. Ay managsuon ra na. Kamote. Ang kamote kay kauban na sa kamot. Oh, hoy, malawas ka oy. Tuyo ni ara. Mano ka? Ay, sta na. Ah. Trate, murag 3 million na gid ni dagway. 3 million. Ano siya ka kuan? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Hala, gibian na ka ti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, sakto yun. Salamat po. Ito nga, Day. Ah, Sige, namatay. Amping sa biyahe. Gabot din rin. Gihapot na mo ang saging na dalawa. Ano ba? Gato. Nahinog. Okay na, Kim.